So sa bersikulo 14 kung atong balikon pagtan-aw, ningon dinhi sa katunga-tunga nini, kamo sama lamang sa aso sa makadiyot nagpakita ug unya nahanaw lamang. So sakto gayod ang gisulti ni Santiago sa iyang pag-ingon nga ang kinabuhi sama lang sa usa ka inalisngaw. Nahibaw ba mo ang inalisngaw? Kanang maglungag ta, di ba? Inig maluto na ang kanon, inig abli ninyo sa tabon no na inalisngaw, pila ra na kasikan sa mawagtang. So mao ni gikumpara ni Santiago sa ato ang kinabuhi nga sama ta sa inalisngaw, sa daklit lang mahanaw. Ang atong kinabuhi mga igsuon hamubo ra gyud kaayo. Hamubo kaayo nga kung maghunahuna ta sa eternidad pagkanindot kay wala gyud katapusan dito nga kalipay sa panahon nga kita kuhaon na sa ato ang magbubuhat. Walay kasiguruan ug dili kita makagarantiya sa ato ang kinabuhi dinhi sa atong gugma. Wa ta kahibaw sa sunod tuig o mga katuigan sa atong kinabuhi. Ug dunay mahitabo tingali ang usa ka batan-on nga magdahom siya nga batan-on pa siya ug himsog apan takulaho lang dili nato mahibaw-an mahanaw. Makita nato ang wala gyud tay kasiguruan nga ato agyong mahatag sa ato ang kinabuhi. Tungod kay ang Dios lamang ang nasayod kung kanus-atan niya kuhaon. Matod pa usa ka igsuon nga nagsulti nako ang Ginoo na gani ang mutawag moingon siya nga pass your papers, finished or unfinished. Wala gyud tay mahimo. Mao na ang panahon nga kita adto na umubalik sa ato ang magbubuhat. Kini dili ni masalikway nato kining mga hunaw-naa o kining mga hitabua mga igsuon. Kay nahibalo ba mo kung ato kining ibaliwala dili gyud mahanay ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, ilabi na kung magisgot kita mahitungod sa walay katapusan nga kinabuhi sa eternidad. Gusto ni Santiago nga amiyang atong masayran nga ingon siya dinhi nga tungod nga ang atong kinabuhi sama sa inalisngaw. Ang iyang giingon magigsuon nga atong ipaubos ang atong kaugalingon diha sa Dios. Ipaubos nato ang atong kaugalingon ug atong kinabuhi diha sa Dios ug mutuman kita sa iyahang kabubuton. Mao ni kasiguruan nga ato agayong mahimo samtang buhi pa kita ning kalibutan nga kita mutuman gayud sa kabubuton sa Dios. Nagsugod dinhi si Santiago sa bag-ong bahin nining iyang sulat nga nagtakdo sa kapitulo 4 ug 5 diin ang tema nini mao ang pagpaubos. Nasayod ba mo mga igsuon nga importante kayo ni kani ato ang pagpaubos sa ato ang kaugalingon tungod kay mao ni gipangayo sa Dios sa matag usa. So ang matuod nga pagtuo mao gayud ang naghukom sa ato ang garbo. Kung ikaw aduna kay tinud-anay gayud ug tiunay gayud nga pagtuo diha sa Dios ug nasayod ka kunon sa iyang kabubuton kanang imong pagtuo mao gayud na hukom sa ato ang mga garbo. Kanang inyong mga pagtuo mao na hukom sa inyong garbo diin mao'y magdala ka nato sa atong kaugalingon nga kita magpaubos. So sa Santiago 4 bersikulo 10 ug 11 nag-ingon dinhi. Ipaubos ang inyong kaugalingon at tubangan sa Ginoo ug siya magtuboy kaninyo. Mga igsuon, ayaw kamo pagdinautay batok sa usa ug usa. Siya nga nagdaot sa usa ka igsuon o naghukom sa iyang igsuon, nagdaot sa balaod ug naghukom sa balaod. Apan kung ikaw maghukom sa balaod, hinumdumi dili ikaw tigbuhat sa balaod kundi ang maghuhukom. Way lain mga igsuon ang atong gipunting nining maong maghuhukom kundi ang atong buhi nga Dios. Makita nato dinhi sa maong bersikulo nga si Santiago. Si Apostol Santiago miigo gyud. Iyag yung gitumong. Iyag yung gitumong og tuyo giigo ang atong mga panginahanglan nga aron kita magpaubos para marisolba o ang mga panagbangi aron adunay paghiuyonay sa ato ang mga relasyon. Mao ni iyang gitan-aw niya nga ato yung himuon ang iyang gidasig ang mga katawhan umaw sa nipulong sa Dios nga kita magpaubos nganuman tungod kay kung kitang tanan dili kita musabot, dili kita magpaubos, dun na magani panagbingkil, dili gina mahusay. Dili gina mahuman ang inyong panagbingkil kung ang atong garbo mo'y atong ipatigbabaw. Iyang giatubang ang mga arrogante dinhi nga espiritu nga iyang nakita ug naobserbahan sa iglesia. So dunay nakita
si Santiago sa mga iglesia nga anaa gayud kining mga espiritu nga sama niini. Kaning espiritu nga mapasigarbuhon, espiritu nga mga mapahitason ug mga klase sa espiritu nga diin angay gayud nga usbon sa tag sa kakatawhan nga anaa nakaangkon niini. Kining mga tawhana miangkon nga sila nakaila ni Kristo. Makaingon sila nga sila nagsimba. Sila dili man daotan, sila maayo man tungod kay sila mutabang. Miila usab sila ni Kristo. Apan nagpuyo sila sa ilang kaugalingong kinaiyang pamatasan nga kalibutanon. Dili na mawagtang mga igsuon kay bisan pa din sa atong iglesia. Aduna gayud nagpanglihok ang atong kaaway. Mao na nga dili gayud kita mo kumpiyansa sa atong kinabuhi kundi atong isalig ang atong kinabuhi ngadto sa atong gamhanan nga Dios. Tungod kay siya ang nasayod kung unsa ang sunod mahitabo sa atong kinabuhi ug siya usab ang naghatag kanato og proteksyon. Sa Juan 2:15-17 atong basahon. Nag-ingon dinhi takdo sa gisulti ni Santiago, nag-ingon dinhi sa Juan 2:15-17, ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan o ang mga butang diha sa kalibutan. Kung may nahigugma sa kalibutan, ang gugma samahan wala diha kaniya. Kay ang tanan nga naa sa kalibutan, ang pangibog sa unod o ang mga pangibog sa mga mata ug ang garbo sa kinabuhi dili gikan sa amahan kundi sa kalibutan. Ug ang kalibutan mahanaw ug ang pangibog niini apan siya nga nagtuman sa kabubuton sa Dios magpabilin hangtod sa kahangturan. So atong makita mga igsuon mo i-reflect nato dinhi ang atong kinabuhi nga hamubo kaayo. Mao ni gisulti ni sa 1 Juan 2:15 nga dili nato higugmaon ang kalibutan. Tungod kay kita niya sa kalibutan apan dili kita taga dinhi. Ang atong citizenship mga igsuon tuas langit. Dili niya kita sa kalibutan apan wala kita gitagana sa Dios dinhi sa kalibutan tungod kay siya nagplano ng daan gikan pa sa sinugdanan nga iyang tubson o iyang luwason ang katawhan sa kalibutan tungod sa kadako sa iyang gugma. Mao na nga iyang gipadala si Ginoong Hesus dinhi sa kalibutan aron pagluwas kanato. Daan na sa unang panahon nga giplano kini sa Dios. Umao ni nga atong makita dinhi nga wala gayud siya magpasagad sa atong kinabuhi. Naghimo sila og plano nga wala magtan-aw sa ilang mortalidad. Mao ni ang mga tao nga mideklara sa ilahang kinabuhi nga doon na sila relasyon sa Dios, nga miila sila ni Kristo, nakaila sila ni Kristo. Apan ang ilang kinabuhi wala nila isubay sa kabubuton sa Dios. Wala nila tan-awa sa ilang pagkamortalidad nga sila adunay limitado ang ilang kinabuhi. Wala nila tan-awa ang ilang kinabuhi kumpara sa sovereignty sa Ginoo. Sama sa usa ka tawo nga nag-ingon ni Hesus nining maong sambingay, nining mga magpapatigayon nga moadto sa laing syudad aron sila magpatigayon aron og makasapi. Sa Lucas 12:19-20 atong basahon, nag-ingon din na, ug unya moingon ako sa akong kalag. Matod pa sa basahon sa Lucas, kalag ko ikaw adunay daghang kabtangan nga gitagana alang sa daghang katuigan. Pagpahayahay, kaon, inom ug paglipay apan ang Dios mingon kaniya, buang karong gabiuna ang imong kalag kuhaon gikan kanimo ug ang mga butang nga imong giandam kang kinsa naman unya kini. So kawang ang tanan mga igsuon, dili man ingon nga dautan nga kita maning kamot, dili man dautan nga kita magpundo alang sa atong kaugmaon, apan kun anha nato itutok ang atong kinabuhi tungod kay anaa na kita nining mga bahandi nga kita maglipay-lipay lang, kita magpahayahay apan niingon ang Dios ang imong kalag kuhaon. So anytime ang ato ang kalag kuhaon sa Dios ug ang problema mga igsuon ang nakapait niya na kung kita dili andam ni anang panahon na. Mao na importante kaayo nga sa matag higayon ug matag takna sa atong kinabuhi, sa matag higayon nga kita mahinumdum sa kamubo sa atong kinabuhi, atong andamon ang atong kinabuhi mga igsuon kay dili nato mahibaw-an kung kanus-aman moabot ang panahon nga kita kuhaon sa atong makagagahom nga Dios. So mao nay dunay upat ka punto dinhi nga gihimo si Santiago. Ang una, ang iyang giingon dinhi sa maong mga bersikulo nagingon siya ang kinabuhi daw sama sa inalisngaw. Sama sa akong giingon ganiha
nga ang inalis ngaw kadiyot ra gyud kaayo na mao na ang gikumpara, mao na ang gi-example, mao na ang panag-ingnan ni Santiago sa kinabuhi nato dinhi kalibutan na. Kung atong basahon ang Santiago 4:13-17 nag-ingon, tan-awa ra kamo nga nag-ingon. Karon o ugma mangadto kami ni anang lungsura og dito magpabilin kami og usa ka tuig og magpatigayon og manapi. Sa 14 nag-ingon nga wala man kamo mahibalo mahitungod sa kaugmaon. Kay unsa ba ang inyong kinabuhi? Kamo sama lamang sa aso nga sa makadiyot nagpakita unya nahanaw. Kung atong tan-aw ng bersikulo 13 mga igsuon kini mga tawhana sigurado gayud. Nakasiguro sila sa ilahang kinabuhi nga sila magapadayon og pagpabilin pa hangtod sa ilahang katapusan. Nakita nila dinhi na ilang ato makita dinhi nga iyang pagsulti dinhi wala sila magtan-aw nga dunay limit ang atong kinabuhi. Wala nila tan-aw kung unsa ang plano sa Dios sa ilang kinabuhi. Ang ilang gitan-aw lamang kung unsa ilang mahimo sa nabilin pang kinabuhi nila o ilang pagpanapi, pagpatigayon aron sila makakuha, makalikom sila og mga salapi alang sa ilang kinabuhi. So wala gayud masayod kung unsa ang sunod mahitabo bisan kita gikan karon og sa umabot bisan pa ugma o sunod tuig wala gitay nasayran. Sama ning mga negosyante nga nagdahom nga makamata pa sila ugma nga safety sila moabot sa maong syudad nga ilang gipatigayon mulambo anang tuiga nga walay mokuha sa ilahang mga katigayunan. So ang kining gipasabot dinhi nga mga negosyante magpapatigayon mga igsuon nakasiguro na sila daan sa ilang kinabuhi nga mao na mudangat kanila. Wala nila tan-awa ang soberentiya o sovereignty sa Dios nga nagplano kung unsa ang maayo nga mahitabo sa ato ang kinabuhi. Wala kita masayod nga bisan ang pinakahimsog o batan-on nga tao. Walay kasiguruan nga takulahaw lang siya mopanaw. Atong makita nga kining butanga dautan, dili kini maayo labi lang magisgod tag kamatayon. Dili gud ta malipay ana. Dili maayo og makaguol. Kay kinsa may dili maguol kun labi na nga adunay mahal sa atong kinabuhi nga motaliwan. Apan kun ato kining ibaliwala ug dili kita maghuna-huna niini. Dili gayud mahimong sakto ang atong pagpuyo diha sa paghinalig sa Dios. Kung ato ning ibaliwala ning mga panghitaboa mga igsuon ang atong pagpuyo dinhi sa kalibutan dili gayud mahiuyon diha sa kabubuton sa Dios. O ang atong paghinalig sa Dios kawang lang tungod kay taphaw man ang atong pagtuo diha kaniya. Kaya kita naghinalig na hinuon sa atong kagalingon. Mahimo kita magarbuhon. Muhimo kita sa atong plano sa atong kinabuhi nga daw magpabilin kita hangtod sa hangtod nga batan-on og himsog. Mao nay kasagaran natong mahitabo sa mga batan-on nga nagtuo sila nga ang kamatayon layo ra. Ang kamatayon mga igsoon walay gipili, mga batan-on, mahamtong tungod kay ang takna nga atong gipaabot mao na ang takna nga ihatag kanato sa Dios. So mao ni ang una nga butang diin nga ang kinabuhi daw sama sa inalis ngano man tungod kay ang kinabuhi hamubo. Mao ni ang ato ang uluhan sa atong wali no. Tungod ang kinabuhi hamubo. Ang inalis mahanaw dayon og ingon ni ana ang atong kinabuhi. Makita usab na nato mga igsuon diha sa Salmo 90 Salmo 90 bersikulo 10. Ningon dinhi ang salmista. Ang mga adlaw sa among kinabuhi 70 ka tuig. O tingali tungod sa kabaskog 80 ka tuig. Apan bisan pa ni ana ang ilang gidugayon mao lamang ang kabudlay o kasubanan kay kini matapos dayon o kami manglupat. Ang ipasabot ni mga igsuon bisan pag moabot ta, ang ipasabot ni sa mga lalaki. Ug himsog ta ang mga lalaki moabot og 70. Ang atong igsuon nga bag-o lang mitaliwan sa 62. So mingon nga moabot og 70, grasya na sa Ginoo. Ug moabot og 80, bonus na sa Ginoo. Ug musaylo pa kita mga igsoon, tanawa ang imong kaugalingon, dunay plano ang Dios sa imong kinabuhi. Mao na ato makita nga atong kinabuhi dinhi kalibutan na nag-agad gyud sa kabubuton sa Dios. Madugay man kita magpuyo dinhi umadali atong isalig sa Dios
ang ato ang kinabuhi. Sa panahon ni Moses, naghilak siya sa dihang nahilak siya sa kamubo sa kinabuhi. Iya kini gikumpara sa sagbot nga mutubo sa buntag ug malaya sa hapon, ubo sa init sa adlaw. Bisan sa magpuyo ka o usa ka gatos ka tuig, dali pa kaayo mahanaw ang ato ang kinabuhi. Mao na 70, 80, 90 us ka gatos ang ato lang isilsil sa tong alimpatakan, ikumpara nato kana sa eternidad. Moabot ang usa ka gatos ka tuig sa tong pagpuyo mga igsuon dinis kalibutan nga puno sa kasakit, puno sa kaguol, puno sa suliran, apan magpuyo kita dito sa langit, sa eternidad uban ni Kristo nga walay katapusan ug wala nagyoy kasakit, walay kamatayon. Mo na atong tan-awon mga igsuon, mo na atong goal, mo na ato ang tumong og tuyo nga ugma damlag, moabot man ganin ato ang katapusan. Andam kitang dawaton ni Ginoong Hesus. Welcome good and faithful servant. Moingon na ang Ginoo mga igsuon, ug anaa ka na sa iyang kiliran ug sa walay katapusan nga kalipay pagmaya imong matagamtaman tungod kay imong kinabuhi imong manggiandam dinhi ning kalibutan. Ningon din mga igsuon sa usa ka writer, doon na siya example nga gihimo sa ato ang kinabuhi. Kung makita ninyo na kanang tissue roll na to, kanang atong gigamit sa toilet paper, kung makita na ninyo, inig-abli na to, ana. Inig-bira ni mo na, gahi pa na siya birahon. No? Pero nakabantay mo, kung gamay na lang, dali na kaayo. So ingon gayapon ana atong kinabuhi. Sa bag-o pa kitang magsugod sa atong kinabuhi, sa batan-on pa kita, nindot kayo ang atong kinabuhi, mga igsuon. Kung mahibulong na lang ka, nga mulabay ang panahon. Unya inig-abot nimo sa panahon nga ikaw andam na nga kuhaon sa Dios ang imong kinabuhi, dali na lang gyud kaayo. Makaingon ka nga diri pa man to siya atong Domingo. Nya karon wa na kasimba. So ingon ni ana atong makita mga igsuon nga kung magkaduol na ang ato ang katapusan, magkadali usab ang adlaw sa ato ang kinabuhi. Salmo 90:12 nagingon ang salmista, tungod kay nasayod siya sa brevity sa iyang kinabuhi, niingon siya sa Ginoo, busa tudloi kami sa pag-isip sa among mga adlaw, aron makabaton kami og usa ka kasing-kasing nga maalamon. Wala siya moingon dinhi nga tudloi kami sa pagkahibalo sa mga adlaw sa among kinabuhi aron makabaton kami bahandi. Wala siya moingon aron makabaton kami himsog ang lawas. Wala siya moingon nga makabaton siya og kalipay sa iyang kinabuhi, apan unsay giingon sa salmista, nagingon siya aron kami makabaton og usa ka kasing-kasing nga maalamon. Kasing-kasing nga maalamon, nasayod kita mga igsuon nga ang kaalam gikan sa Dios. Mao na nga ang atong kinabuhi dinhi ng kalibutan huyang gayud. Ang kinabuhi huyang. Unya hamubo. Ug ang ikatulo, ang sigurado gayud nato mga igsuon. Tungod kay watay kasiguruan sa atong gidugayon sa atong kinabuhi, apan ang pinakasiguro nato mao ang kamatayon. Matod pa sa usa ka doktor, sigurado nga moabot gayud nato ang kamatayon. Apan duha ka butang nga wala gyud nato masayri, ni bisan kinsa nga kalantip sa salabutan, sa kinsa pang mga tawo nga mga banggiitan. Sa kamatayon, duha ra gyud kabutang ang wala nato masayri. Kanus-a ug unsa nga klase sa kamatayon. Dili na magugol mga igsuon. Bisag asa mo mangita na wala nay katubagan tungod kay ang Dios nag-andam diha na ana sa eternidad diha sa to ang kasing-kasing. Ang kamatayon sigurado, apan kun unsa nga klase sa kamatayon ug kanus-a kana ang Dios ra na ang nasayon. Matod pa ni George Bernard Shaw sa statistic nga iyang naobserbahan, kini siya usa ka writer mga igsuon, no? 1:1, ang usa sa usa ka tawo mamatay. Sa ato pa og dunay mabuhi, dunay mamatay. Ingon ni ana ang atong statistic. Matod pa niya. So ato nga hunaw-naon kay dili lang kini mapamatud-an, apan kini sigurado o kini mahitabo sa matag minuto. Mahitabo kini sa matag minuto ug ang matag usa muatubang gayud sa paghukom sa Dios. Kung ang ratio nini mga igsuon 1:1 sa ato pa, dili ginato mahibaw-an nga duol na ang ato ang padulngan.
Ang tao desperado gayud. Kita, na apil kita anak mga igsuon. Kita desperado nga nangandoy umasayop unsaon paghimong insakto ang atong kinabuhi diha sa Dios. Nangandoy kita nga matarong ang atong kinabuhi dinis kalibutan. Nangandoy kita nga mahiuyon kita sa kabubuton sa Dios. Apan kawang lang ug subo palandungon nga ato nang gihuna-huna sa makausa apan taud-taon nakalimtan nato ug nagpadayon na usab kita sa ato ang pagkinabuhi nga daw walay kamatayon magpuyo hangtod sa hangtod. Nangandoy kita sa kabubuton sa Ginoo. Apan kung moabot ang kabubuton sa Ginoo, labi na gyud dili ta makauyon. Makaingon gyud time pa Lord. Maninumdumi nga ang kabubuton sa Dios mao gyud matuman. Kung adunay katalagman gitudloan kita ni Hesus kung kini moabot. Matod pa sa Lucas 13:2 nga to sa 5, si Hesus mitubag kanila. Matod pa ni Hesus sa mga apostoles. Nagunahuna ba kamo nga kining maong mga Galileanhon labaw pa ka makasasala sa ubang mga Galileanhon tungod sa nagantos man sa ingon? Munong sa ata. Ang gipasabot ni sa Lucas mga igsuon kay tungod sa unang panahon, apil gyapon karon, makakita gani sila og mga tawo nga nagantos, makakita gani silang mga tawo nga mitaliwan, o makakita silang mga tawo nga wala maayo ang dili maayo ang kinabuhi. Ilabi na gyud og mga Kristohanon makita sa dili Kristohanon nga naglisod, o kaha makita nila nga nagantos, o kaha makita nila nga mamatay. Ila din ang tan-awon mga igsuon, kana namatay nakasala na. Kana siya nagantos aduna na siya sala. Mao nang gingon dinhi sa Lucas, dili. Sultihan ko kamo, gawas kun maghinulsol kamo, kamong tanan mga matay usab sa ingon. So dili tanan nga makita nato nga nangamatay o nangahanaw tungod sa ilahang sala. Dili ta makaingon mga igsuon nga ang tanan mga mitaliwan tungod kay sila wala motuman sa kabubuton sa Ginoo. Dili ang tanan. Apan ang importante nga atong masayran sa bersikulo 3 gingon dinhi sa Lucas 13, sultihan ko kamo, gawas kon maghinulsol kamo, kamong tanan mga matay usab sa ingon. Kitang tanan. O katong napulo og 8 ka tawo nga natumpagan dito sa turi sa Siloam, kung makita niyo sa daang tugon, mao ni nahitabo atong 8 nga natumpagan sa turi. Og nangamatay, nagtuo ba kamo nga sila labaw pa kamalapason kaysa uban pa nga nagpuyo sa Jerusalem? Tungod kay og makita kadto sa mga katawhan mga igsuon, dili gud nato kalikayan nga dunay mga tawo nga judgmental kayo. Hukman dayon nila ang mga katawhan kung unsa ang nahitabo. Kung maayo gani gipanalanginan sa Ginoo, kung dautan gani gitunglo sa Ginoo o nakasala sa Dios. Wala sila magtan-aw sa perspective sa Ginoo nga ang Ginoo nakibalo gyud siya daan kung unsa ang iyang pagabuhaton, maayo man undili tungod kay siya sovereign God. Siya ang labaw sa tanan, siya ang magagamhanan sa tanan. So mao ni ang ikaduha nato nga punto nga ang Dios soberano. Sa main point na ito mga igsuon, ang ikaduha na mao na ang Ginoo soberano. Tungod kay atong kinabuhi sama man sa inalisngaw, atong andamon. Kini nagpasabot nga kita dili soberano. Gipasabot kini sa Dios nga wala kita ni anak nga kinaiya, wala kita ni anak nga gahom. Dili problema nga kini mga negosyante nga atong gihisgutan naghimo og plano o adunay puhunan aron magnegosyo o magginansya. Ang importante, nagingon din sa Lucas 14:28-32, kay kinsa ba kaninyo ang nagtinguha sa pagtukod sa turi nga dili una molingkod ug mag-isip sa magasto kung aduna bay igong kapuhunan niini. So sa ato pa kun dunay tay plano nga paghimuon sa atong kinabuhi mga igsuon, ilabi na gyud para sa atong ugma, ato kanang una-unaon atong lingkuran ug ato ang planuhon subay sa kabubuton sa Dios. Nagingon is 29, kay kun dili sa diha nga ikabutang na niya ang pundasyon ug unya dili siya makahimo sa paghuman ini, ang tanan makakita nini musugod sa pagyaga-yaga kaniya. Ilabi na gyud sa atong sa kinabuhi mga Kristohanon mga igsuon kun dunay mga plano, ilabi na gyud di nato ipasubay sa kabubuton sa Dios o kita mapakyas yaga-yagaan gyud ta sa mga katawhan nga wala makaila sa Dios. Moingon gina sila sa bersikulo 30 nga mag-ingon kining tawhana misugod pagtukod apan wala makapahuman.
O kinsa bang haria nga sa iyang pagpagigubat batok sa alaing hari, dili una mulingkod o magtambag kung maghimo, makahimo ba siya uban sa 10,000 ka tawo sa pagatubang batok kaniya sa misulong nga 20,000 ka tawo. So giingon din mga igsuon ni bersikulo 31 nga abahin kini mahitungod kini sa pagpangandam. Kung tan-aw nato ang atong pagabuhaton nga dili nato mahimo, dili nato ipugos ang ato ang kaugalingon. Kung tan-aw nato ang atong kinabuhi nga kulang pa sa usa ka butang, diin nga atong makabuot ang kinapungkayan sa atong pangandoy nga mao ang makabaton kita kalinaw sa atong kinabuhi, makabaton kita og kalipay sa atong kinabuhi pinaagi sa pagsubay sa kabubuton sa Dios. Ato na siyang buhaton. Bersikulo 32 nag-ingon, ug kun dili man samtang ang usa ato sa layo, magsugo siya og mensahero sa paghangyo kaniya og kasabutan sa kalinaw. Busa si bisan kinsa kanyo nga dili mobiya sa tanan nga anaa kaniya, dili mahimo nga akong tinun-an. Ang gipasabot nini mga igsuon sa 32 nga kung kita aduna may mga panagbingkil, kung kita aduna may mga kahiubos, o kita nahiubos, o doon na matay nakasala man kita sa atong mga katawhan, sa dili pa moabot ang panahon, kinahanglan kita makiguhusay kanila. Sa 30 nag-ingon din, busa si kinsa man kanyo ang dili mobiya sa tanan nga anaa kaniya, dili mahimo nga akong tinun-an. Gipasabot ni Ginoong Hesus, kung unsay naa sa ato ang kasing-kasing, kung ang bahandi mo'y naa sa atong kasing-kasing, ang ato usab nga pagsimba tuwa sa ato ang bahandi. Kung si Kristo nga niya sa atong kasing-kasing, ang atong gisimba, mausab si Kristo. Kining mga butang nga niya dinis kalibutan mga igsuon ang gatag nini ang Dios gihapon. Mao nag-ingon nini kinsa ang dili mahimo, kinsa ang dili mobiya sa tanan nga anaa kaniya, dili mahimo nga akong tinun-an. Ang gipasabot nini mga igsuon, dili nga mobiya ta sa ato ang kabtangan, mobiya ta sa atong panimalay o sa atong mga patigayon. Ang gipasabot nini, ayaw na ipalabi sa imong kinabuhi, hinunoa, tanawa o kinsa ang naghatag niya na ug mao kana ang unaha. Dili ka na nagpasabot nga atong isurrender ang tanan, atong ipanghatag ang tanan. Una-una nga ang Biblia nagasulti usab nga kita mag-andam sa atong kaugmaon. Ang gipasabot lamang nini nga ayaw hatagi gibugaton kung unsa man ang naa kanimo. Ayaw tagai og dakong bili, labaw pa sa Dios ang imuhang bahandi. Ayaw tagai og labaw pa nga pagtagad ang imong kahimtang, ang imong karuhay tungod kay ikaw magmahay lang sa kapulihay. Nining bersikulo mga igsoon nakita nato nga una sa tanan Dios mao na ang ato ang buhaton mga igsoon. Ang pagplano gidayeg diha sa kasulatan tungod kay makita nato sa mga bersikulo sa kasulatan nga andura gyud ang pagplano, ilabi na gyud sa financial. Usa kini ka maayo nga pagkatinugyanan kung kini gibuhat diha sa paghinalig sa Dios ug bahin sa mga biblical priorities. Pasabot ini mga igsoon kung hatagan ka, kung magplano ka, labi na gyud sa imong financial, sa imong kinabuhi. O ikaw saligan, pinaagi sa mga financial ng mga butang, buhata kini, diha, subay sa kabubuton sa Dios. Maghinalig kita, labi na gyud sa mga biblical priorities. Tungod kay ang tao, dili mabuhi sa tinapay lamang, pansamutag pulong, nga muguwa sa baba sa Dios. Usa dili kita maghinalig sa mga material nga butang nga anaa ka nato, kay mao nay makapahitumpawak nato sa bungaw sa kalautan. Mao nay kasagaran masimang ang atong mga kaigsuonan tungod kay nabutaan sila sa kaaway, ang ilang nakita kung unsa na sila karuhay ug mahadlok na silang mubiya niini. Gigo din ni Santiago. Kining mga tawhan na gidayeg diha sa kasulatan ang pagtrabaho og maayo. O ang kaning mga tawhana nga nagtrabaho og maayo makadawat gid og ganti nga pinansyal. Ang gigo ni Santiago nga problema mao nga sila nagplano. Mahitungod gayud kini sa pagplano nga sila nagplano nga daw sila ang nasayod kung unsa ang mahitabo sa sunod. Ug wala sila mutahod sa bugtong soberano nga Dios. Nahimo silang mga arrogante tungod kay nagununa sila silang kaugalingon. Nagplano sila sa ilang kaugmaon nga wala gayud nila i-apil ang Dios sa ilang kinabuhi. Ang ilang pagsalig wala sa Dios, anaa kini sa ilang negosyo ug sa salapi nga ilang maangkon. Kung atong huna-hunaon mga igsuon, kung walay hangin nga ihatag sa Dios kanato, dili gayud kita makabaton og kinabuhi nga atong magamit sa pagkinabuhi dinhi ibabaw sa yuta.
Sila naguna-una. Ang kining mga klase sa tao nga ingon ani naguna-una sila nga sila ang nagkontrol sa ilang ugma ug ang tanan nahiuyon sa ilang plano nga unta dapat ilahang ilhon nga kining tanan gikan sa Dios. Sa Santiago 4:15 nag-ingon, muingon unta kamo kun itugot sa Ginoo kami mabuhi ug among buhaton kini o kana. Gipadayag kini ni Santiago mga igsuon kay ang gipasabot nini ang paghinalig kanato sa Dios ang giingon niya moingon unta kamo kun itugot sa Dios. Di ba kun na tay mga plano moingon ta nga muadto ko ni ang dapita magpatigayon ko ang dapita moingon ta okay ra kayo na apan unsay nakalimtan nato ang Dios. Kining maong bersikulo na pahinumdom kanato nga atong pagsalig sa Dios ug moingon kitag na tay mga plano kun itugot sa Ginoo. Usahay si Pablo, Apostol Pablo mo gamit nining maong pulong. O sa English ba na if the Lord wills, no? Kung mosugot o mutugot ang Ginoo. Mao ni naghisgot si Pablo niini, makita nato ni sa mga bersikulo nga atong basahon sa Buhat 18:21 nag-ingon dinhi. Apan sa pagpanamilit na niya kanila, mao ni pagpanamilit ni Pablo dito sa iyang mga kaigsuonan. Mubalik ra ko kaninyo kung itugot sa Dios. Si Apostol Pablo makita nato nga bisan pa sa iyang pagmisyon sa iyang paglakat, iyang salig sa Ginoo iyang kinabuhi kang matagbiyahe niya, inig panamilit niya moingon siya mubalik ra ko kaninyo kung itugot sa Dios. Makita usab na nato sa 1 Korinto 4:9 nag-ingon dinhi si Pablo, apan moanha gayud ako kaninyo sa dili madugay kun itugot sa Ginoo. Ug unya akong masuta dili ang sinultihan ining mga mapahitason kundi ang ilang gahom nga ilang gipatigbabaw nini mga igsoon. Makita usab na nato sa mga taga Roma 1:10 nangamuyo nga sa bisan unsang paagi sumala sa kabubuton sa Dios. Sumala sa kabubuton sa Dios. Mao ni ang pulong ni Pablo dinhi sa iyang mga katawhan nga iyang giagad ang iyang kinabuhi kung unsa man ang kabubuton sa Dios ug kini ipasubay niya sumala sa kabubuton sa Dios. Sa 1 Korinto 16:7 nag-ingon, kay dili ako buot nga muhapit lamang kaninyo ug gilauman nako nga magpabilin una uban kaninyo kon itugot man sa Ginoo. Ang sumbanan sa atong kinabuhi mga igsuon kun sama ni Pablo nga wala siya maghinalig sa iyang kaugalingon. Naghinalig siya sa Dios ug iyang nakita nga wala gyud siya mahimo kung wala ang Dios sa iyang kinabuhi. Ningon dinhi sa taga Efeso 2:19 ngadto sa 24 ningon dinhi, naglaom ako diha sa Ginoong Hesus nga sa dili madugay akong ipadala si Timoteo nganha kaninyo aron malipay usab ako sa pagkahibalo sa mga butang mahitungod kaninyo. Sumao ni ang misyon ni Pablo dito nga iyang gisalig sa Dios ang iyahang kinabuhi nga bisan pa man sa kalisod nga iyang gisagubang iya kini giatubang. Sa 20 ningon dinhi kay walay lain nga sama kanako og nagunaw na sa tinuod nga mahangawa alang kaninyo. Silang tanan nagpangita sa mga butang sa ilang kaugalingon dili sa mga butang ni Kristo. Mao ning bersikulo mga igsuon nga gipasabot ni Pablo nga ang importante gayud ang mga butang sa Dios ang atong tan-awon dili ang ato ang mga kinahanglan mga pisikal o material nga butang. Apan kamo nasayod sa katakos ni Timoteo sa 22 kung giunsa diha pag-alagad uban kanako diha sa buluhaton sa maayong balita ingon usa ka anak nga nag-alagad sa iyang amahan. Busa naglaom na ako sa pagpadala dayon kaniya diha ug masuta nako kung unsa ang nahitabo kanako ug ako nagsalig sa Ginoo nga dili madugay muanha usab ako. So unsa dinhi sa i-highlight nato ang 24 mga igsuon ingon si Pablo. Ug ako nagsalig sa Ginoo nga sa dili madugay muanha usab ako. So ang tanan gipanghimo ni Pablo, ang tanan niyang mga plano iyang gisalig sa Dios. Ang iyang pagbiyahe ngadto dito sa lain nga lugar iya usab nga gisalig sa Dios. Mao na moingon siya nga kun itugot sa Dios. Apan usahay dili niya kini gamiton mga igsuon tungod kay nasayod siya ang mga butang sa mga butang nga angay niyang buhaton nga diin tagana na sa Dios kaniya. Sama sa Buhat 19:21 ningon siya human ini
maong hitabo si Pablo mihukom diha sa espiritu sa pag-agi sa Macedonia ug sa Akaya ug sa pag-adto sa Jerusalem nga nag-ingon, gikan dito kinahanglan muduaw usab ako sa Roma. So dili nimo makita dinhi miingon si Pablo nga kun motugot ang Dios tungod kay kining mga buhat mao ni kanunay niyang ginahimo, mao ni ang kanunay niyang giatubang sa iyang kinabuhi, diin ubos kini sa iyang pagsalig sa atong buhi nga Dios. Apan siya kanunay naghinalig sa Dios ug mutahod sa pagkasubirano sa Dios, ilabi na mahitungod sa umaabot. Kini si Pablo naghinalig siya bisan pa sa iyang kinabuhi ug sa iyang umaabot, nagsalig siya sa Dios. Ang pagsalig sa Dios mao ang maghatag og seguridad gayud sa umaabot. Akong balikon, ang atong pagsalig sa Dios may maghatag kanato og seguridad. Si Jesus, Dios sa tanang kinabuhi. Una-una nato nga dili kita. Dili kita in charge sa atong kinabuhi. Dili kita in charge sa ato ang mga patigayon. Dili kita in charge sa atong mga bulaton kundi si Ginoong Hesus. Busa isalig nato ang tanan natong buhaton. Atong buhaton, atong negosyo pinaagi sa pagkahimuot ug kahimaya sa Dios. Matod pa ni Santiago nga ang kinabuhi sama sa inalisngaw. Ug ang Dios soberano sa tanang aspeto sa atong kinabuhi. Wala siya gipili, nasayod siya sa tanan. Ang iyang pulong nagpasabot nining ikatulong nga kamatuoran nga iyang gihatag kanato. Mao ni ang garbo usa kada kong sala. Dinhi ato makita mga igsoon nga kini mo'y dakong butang nga mo'y naghatag kanato og babag sa atong pagpangalagad sa Dios. Tungod kay ang garbo sa tao ana-ana kanunay kanato. Apan kun atong ipatigbabaw ang atong garbo, nakalimot na kita nga adunay Dios nga labing gamhanan nga mo'y nagkontrol sa tanan. May simang gayud ang atong dalan ngadto sa dalan sa kapakyasan. Nagpadayag kining ang bersikulo 13 nagpadayag sa pagkamapahitason. Unsay giingon dinhi sa atong gibasa? Karong adlaw ugma mangadto kami sa among syudad. Ug mupuyo dito ug usa ka tuig ug magnegosyo ug moginansya. So nakita nila ila nang gisulti daan ang mahitabo sa unahan. Matud pa sa Santiago 4:16, apan karon nang hambog kamo sa inyong pagkaandakan. Dautan ang maong pagpangandak. Kining paghambog mga igsuon, dautan gayud kini, sala kini sa Dios. Ug direkta gayud nga giatubang ni Santiago ang mga makasasala nga ilang gitamod luyo sa maong mga komento sa Santiago 4:13. Nag-ingon din sa 4:13. Tan-awa ra kamo mga nag-ingon karon ugma mangadto niya nang lungsura og dito magpabilin kami og usa ka tuig. Magpatigayon og banalapi. Apan sa tinuod ikaw nang hambog sa imong pagkamapahitason. Sa tanan nga magpagsigarbo kini dautan. Ug ang pagkamapahitason dautan. Mao na sa Santiago 14:16 nag-ingon, apan karon nang hambog kamo sa inyong pagkaandakan, dautan ang maong pagpangandak. Kaning pagpangandak mga igsoon kauban na ni sa maong paghambog. Sa ato pag kung kita manghambog kita sa atong kinabuhi, sala kana sa Dios. Gigamit usab kini sa Juan 2:15 niingon dinhi, ayaw ninyo higugma ang kalibutan. Sa ato nang nibasa sa unahan. Ayaw ninyo higugma ang kalibutan o ang mga butang diha sa kalibutan. Kung may nahigugma sa kalibutan, ang gugma samahan wala na diha kaniya. Mao to kung gisgutan mga igsuon, kung unsay naa sa imong kasing-kasing, mao na imong gihimong Dios sa imong kinabuhi. Kung imong gigugma ang kalibutan, labaw pa sa pagigugma sa Dios. Ang imong Dios mao ang kalibutan. Kung ang imong kapika sa kinabuhi, labaw pa nimong gimahal sa Dios. Mao na ang imong gihimong Dios. Mao na gipuli nimo sa lugar sa Dios. Gimahal man nimo maningon kinsa katong nahigugma sa igsuon, sa amahan, sa inahan, dili ikaw ang ayan kanako. Dili sa ingon nga dili nato higugmaon atong mga kaigsuonan, atong mahal ug kapikas kinabuhi, atong mga kaparintihan, ang gipasabot ni mga igsuon nga labaw sa tanan higugmaa ang Dios. Mao ni nagdala kanato sa ikaupat nga pagtulon-an, ang mapaubsanon pagsunod sa gipadayag nga kabubuton sa Dios. Mao lamang ang atong maayong dalan. Nagisgot kining mapaubsanon. Ang mapaubsanong pagsunod sa gipadayag nga kabubuton sa Dios. Mao lamang ang atong maayong dalan. So wala kitay lain nga subayon. Ang kabubuton sa Dios nga iyang gipadayag kanato diha sa iyang anak nga si Ginoong Hesus. Unsa may gingon sa Juan
14:6 nag-ingon dinhi, ako mao ang dalan, ako mao ang kamatuoran, ug ako ang kinabuhi. Ug walay makaadto ngadto sa amahan kundili moagi diri kanako. So busa mga igsoon, mapaubsanon kitang musunod sa gipadayag nga kabubuton sa Dios. Kay mao lamang kana ang dalan nga ato ang subayon sa atong kinabuhi. Sa kamubo sa atong kinabuhi mga igsoon, kitang tanan magdahom gayud nga ang katapusan dili gayud nato mataligaman kay ato nang giandam ang atong kinabuhi ug madamlag sa panahon kita tawgo na sa ato ang manunubos. Ang atong kinabuhi daw sama sa aso hinumduman nato. Busa dili kita magpasagad sa ato ang kinabuhi tungod kay kining tanan kabubuton sa Dios. Ug wala gayo makatuo sa kabubuton sa Dios mga igsuon tungod kay kitang tanan nag-agad lamang niini. Busa atong tan-awon ug atong handumon ang mga bersikulo nga nagpahibalo kanato sama sa atong basahon ang Salmo 39. Ningon din sa 4, O Ginoo, pahibalo ako sa akong katapusan ug sa gidugayon sa akong kinabuhi. Sayri ako kanusa matapos ang akong kinabuhi. Kung atong makita mga igsuon, ang salmista nag-ingon siya, pahibalua ako sa ako ang katapusan. Unsa may ang gipasabot nga ningon man siya sa Dios nga pahibalo ako sa akong katapusan. Ang gipasabot ni maigsuon, ningon siya ang gidugayon sa akong kinabuhi. Sayri ako kanusa matapos ang akong kinabuhi. Tungod kay iyang pangandaman ang maong panahon, tungod kay nasayod usab siya unsa kamubo ang kinabuhi dinhi sa kalibutan. Gipasabot dinhi nga kita mga dumuduong lamang kita siyang atubangan sama sa atong mga katigulangan nga wala na karon nangahanaw. Ang kinabuhi nato dinhi sa yuta sama sa anino nga lumalabay lang. Kung ato usam tan-awon dinhi sa Hub 8:9 nag-ingon, kagahapon lamang kita natawo, busa wala gayud kitay nahibaluan bahin niini. Sama ra kita sa anino nga ania sa kalibutan. So ang mga tawo wala gyud nasayran kung unsa man ang maabot sa ilang kinabuhi. Nag-ingon usab ang Salmo sa 89 nag-ingon sa 47, hinumdumi o Ginoo ang kamubo sa kinabuhi sa tao. Hinumdumi ang gibuhat mo ang tao nga adunay kamatayon. Walay gibuhat sa Dios nga immortal, ang tanan mahanaw ug mulabay. Ug atong tan-awon dinhi mga igsuon sa 102 sa Salmo nag-ingon usab dinhi, daw anino sa kahaponon ang akong kinabuhi, nalaya ako sama sa sagbot. Mao ni mga bersikulo mga igsuon nga kanunay nato magpahinumdum ang atong kinabuhi. Hamubo lang. Ug atong gamiton kining kinabuhi nga nabili nato mga igsuon pagdaig pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Tungod kay ang katuyuan sa Dios dinhi sa kalibutan mao na giingon sa usa ka panultihon nga man's chief end is to glorify Him. Mao na ang ato ang tumong og tuyo nganong ania kita dinhi. Gimugna kita sa Dios dili sa ato ang kabulahanan apan gihatag sa Dios ang kadagaya sa iyang grasya diri kanato apan ang tumong og tuyo sa Dios alang sa kaymayaan sa iyang ngalan. Nga matag usa ka kinabuhi ninyo og nako makahatag og kalipay ug kaymayaan diha sa ngalan sa atong buhi nga Dios. Ang atong kinabuhi atong isalig sa Dios mga igsuon tungod kay inig-abot sa katapusan unya damlag anaa siya kanunay naghulat kanato. Mao na nga gisultian kita na Santiago nga ang atong kinabuhi ingon ini ang atong kahimtang. So ang pangutana, unsa may atong buhaton? Unsa may ato ang himuon kung moabot ang takna nga kita tawgo na sa Dios? Mao na akong giingon mga igsuon nga walay nasayod kung kanus-a ug walay usay nasayod kung unsa ang klase sa kamatayon. So kining tanan nag-agad gini sa kabubuton sa Dios. Busa atong ampingan ang matag-usa nato ka kinabuhi, higugmao nato ang Dios labaw sa tanan ug ang atong mga kaigsuonan. Mao ni ang mando sa Dios diri kanato aron atong mapahimuslan ang kamubo sa ato ang kinabuhi
dinhi sa kalibutan. Ug hinaot pa unta nga atong isilsil sa atong alimpatakan mga igsuon nga kining gamay ra kayo gamubo nga kinabuhi nga gihatag gyud kanato ato kining ampingan kay siya lamang ang nasayod kun kanus akutob ug moabot ang ato ang katapusan. Amen. Magampo ta mga igsuon. Salamat Ginoo Lord sa imong gipahinumdum kanamo pinagi sa mensahe ni Santiago nga ang among kinabuhi daw sama sa aso. Hamubo kini mga Ginoo Dios ug kami igo lamang naghinalig kanimo ini busa nagampo kami Ginoo nga imong tugyanan kami Ginoo Lord God sa imong madagayaon nga grasya Ginoo God Lord. Hatagi kami Ginoo Lord God og kalig-on kapiskay sa among kinabuhi. Ug salamat ining mao mensahe Ginoo Lord God nga amo kining ibutang sa among una sa among kasing-kasing aron sa kanunay maghinumdum kami Ginoo kun unsa gayud ang kahumubo sa among kinabuhi apan kini mapuslanon kun kini naisubay diha sa imong kabubuton. Kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.